Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si John D. 40 anyos, taga Mabolo, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong tiil nga hangtod karon way undang ang paghubag. Aron inyong isabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Congratulations, Jandy. Promoted ka na. Salamat kay ma'am. Og tungod niya nga, mag-celebrate ta. Naay Unli Seafoods nga bagong abli. Mga unta didto. Sige, ma'am. Mao ba? Nangaon di mo gapon? Oo. Unsaon nga wa man ka, absent man ka? Malagi. Pero di ko palabot nga dili ko makaapil sa celebration sa imong promosyon oy. Angay lang gid nga manglibre gid ka. Tagay taon niya. Di jud ka pagkansi na. Ako sige. Jandy, ikaw may na-assign nga maoy ipada sa probinsya, ha? Plano nga magtukod og laing office didto. Og ikaw mo'y mo train sa mga tao niya didto. Okay, ma'am. Mga pila ko kaadlaw dito, ma'am. Mga usa ka buwan. Ah, okay, ma'am. Mingawa din sa probinsya eh. Ay, sakto. Magpalit kog beer be. Pangkatuog lang. Ay. Aray. Aray, aray. Aray, kasakit sa kutingin eh. Ano? Oh. Uy. Nihubag ba ni? Eh, wara ba ko'y kaila din hida? Hubag ka yun eh. Agay, agay. Sakit ay kapon eh. Naon sa maghani. Nahan. Ha? Gout? Oo, sa akong nahibaw-an, basta mo saka og maayo ang level sa imong uric acid, mo nang mahimo siya og gout. Unsa may akong itambal ani nga? Wara ba ko'y daan nga tambal din eh? Ug dili po ko maka barog tungod sa kasakit. Unsa man din ako? Recorded by X Thunder Gaming. Na problema kayo ko kay first time pa nako nga nakasuway aning sakita. Wa gud ko'y idea kung unsay nakaingon ani ug kung unsay akong itambal. Ilabi na nga timing kaayo nga naa ako sa probinsya ug wa ko'y kaila. Maayo na lang gani kay timing nga naay niabot ug mao'y nakatabang nako. Unya, Inom mo lang tubig. Oh. Salamat kayo ha. Aw, isa pa yan. O, ayaw nang hilabti ang labakara nga akong gibutang si mong tiil, ha? Unsa ni imong gibutang ani noy? Pinabukalan ng aluya niya akong gihumol ang labakara. Yan mo na akong gibutang sa imong tiil. Ano ibuhaton na mo para mahiyos ang ubag? Ah, mura ka balikon og sa buntag, ha? Sige noy, salamat. Agay, kasakit sa akong tiil eh. Isamot man kisakit. Balik pagkatong tiguang din eh. Oh, tugtade. Ay, salamat taon. Noy! Noy, tumangi ko, Noy! Oo ko, nihubag man samot dungoy. Nisaka namang sakit eh. Murag di buok pa na ako ang nisakit og maayo. Uy, hala. Ay, pakuha lang ka diri sa imong mga kauban sa trabaho dong o padala sa ospital. Basig, putlo niya ang imong tiil. Unsa, Noy? Ay, ay, ayaw na, Noy. Ay, di kong padala sa ospital, Noy. Ako lang una ning inog pinaliber. Nya, kumusta naman? Arang-arang na, Noy. Madadaan na lang ang sakit. Pero wa man gid ang mahiyos imong tiil dong eh. Mo lagi na eh. Ug sakit lang gyapon kay siya hikapon. Doktor na mo ay kinahanglan mo na dong. Sa samtang di pa uway ang tanan. Noy. Sige ra gyud og balik-balik ang sakit. Ug ang hubag, way hiyos-hiyos. Pero ako lang ning giantos kay mahadlok ko sa giingon sa tiguang nga basin og ipaputol ang akong tiil. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa gyud ni nga sakit ang akong gipamati? Sakto ba ang giingon sa akong asawa nga basin og gout ni? Ikaduhang pangutana. Karon pa jud ko nakasuway ani. Wa may nausab sa akong lifestyle. Maong nahibong ko nga kalit lang kong gibati aning sakita. Unsa gyud ay mao'y nakaingon ani? Ikatlong pangutana. Giinan na kog pain reliever ug niarang-arang ang sakit. Pero ang hubag, wa gyud bawa. Kung mao ni gitawag og gout, may tambal ba aning sakita? Ug unsa man sad? Ikaapat o katapusang pangutana. Nagsugod ang hubag diri sa akong tiil. Unya karon kay nag-anam nagsaka padung sa akong paa. Tinuod kaha ang giingon sa tiguang nga basin og putlo ng akong tiil ani? May mga kaso na ba sa sama ani nga sakit nga naputlan og tiil? Palihog, tabanging tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jandi. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako adina sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga psychological problems kay usa man ako ka psychiatrist, mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor, mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong masulat suliran di kanamo. Pwede kang padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa buhatan sa third floor CR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga "Love of money is the root of all evil." Ha, bida bay, millions, billions na imong kwarta sa bangko, musige lang gyapon kag ngitag kwarta pinagi sa mga illegal nga mga pamagi. Di pa gyapon ka dato bay. Pobre gyapon ka. Unsa may definition sa dato? Ang dato, mao na mga tao nga kontento naman kung sa may mga blessings, sa may mga material things na siya. Thankful siya, gratitude, nga naa siya nana. Pero kung daghan na kay ka, unya, di pa gyapon ka kontento, di pa ka dato. Okay? So ang atong magtatampo karon adlaw si Zande, 40 years old, taga Mabulo. Hubag kuno iyang tiil. Silingan tingali. Asa man ka sa Mabulo, Zanjay? Taga Kasambagan ka? O di, Mabulo maning pikas. At bang Kasambagan, no? Duol ba ka diya sa kanang SM o duol ba ka diya sa Mabulo Police o di ba ka duol simbahan o di ba ka duol sa Kasulpik Hotel? Okay, so regards diya sa mga taga Mabulo, mga Embalsado family, mga Kasambagan, no? Diya sila si Bob ug Rose Trinidad, no? Mga tennis players sa Villa Aurora Tennis Club. Ah, mga si Lakay, Narcisi Lakay, Colonel John Albisa, Jerry Nadila, Lulong Bantilan, ta naman diya mo sa Villa Aurora Tennis Club, no? Si Michael Mike Balaso, Mike Chung Tungson, no? So, nang uban sunod lang pod kay actually tungod lagi kay dili na kayo ko active sa tennis, ay malimot ako sa iyongan. Pero sa tanan ng mga tennis players na naminaw na to karon, maayong pagpaminaw. Labi na gyud sa Sugod sa Leyte, no? Si Ariel Luzon, Lloyd Goso, si Nestor Coscos, no? Og si Pat Katigan, musta naman diya, no? Going back to our sender, si John Day, may tugod ni siyang tiil, no? Wala ning paningkamutan John Day, ha? Unang pangutana, unsa man gyud di ay ni nga sakit ang akong gipamati? Sakto ba ang giingon sa akong asawa nga basin og gout ni? Well, kanang gout, uric acid problem na. Hinumdum na nung ko ni Kay atong electrician rin pagsuda ko diri sa record room sa. Dok, sakit akong tiil. Gout na ba ni? So, posible na siya nga gout, no? Sa taas ng uric acid, please minimize intake or taking high uric acid food like internal organs, no? Ay, ang problema gyud ta na. Okay? So, sunod ni punta na. Karon pag gyud ko nakasuway ani og wala may nay nausab sa akong lifestyle. Maong sani nahibong ko nga kalit lang gyud nga gibati aning sakita, unsa man gyud ay nakaingon ani. So ang nakaingon ni ani is diet, no? Ang cause ani is arthritis or na trauma diha or naa bay problema sa imong joint or tendon yang dapita sa imong tiil. Kay kung ang imong joints or tendon affected, sakit gyud na. Ang massage will not resolve it. Kung naa kay cyst, labi nag naay tendon cyst diha, no? So dako kayo ang problema, kinahanglan ni surgical intervention, no? Mas maayo gud makita ni siya dyan day, no, ug usa ka surgeon, no? Without treatment, madara man, pero kung pananglitan ma-infected na, magkinahanglan na ka og mga tambal ni ani. Orthopedic surgeon gud ang hutan-aw ani, no? Kinahanglan ang tambal naman gani para paghupay lang sa sakit. Posible ka mo take og acetaminophen, ibuprofen or naproxen para pag alibyo sa sakit. So kung dili na siya matangtang og unsa may naka problema na, basig naay foreign body pod, no? Sakit ang imong lapa-lapa, imong tiil, makuha gina siya. Sunod nga pangutana: nagsugod ang hubag sa akong tiil, unya karon kay nag-anam-anam naman, nagsaka padung sa akong paa. Tinuod kaha nga ingon sa tiguwa nga basin og putlo ng akong tiil ani? May mga kaso ba nga sama ni ani nga sakit nga naputlan og tiil? Oh, di kayo gihadlok ta ka, pero naay mga kasing naputlan og tiil, no? Labi na kung taas ka blood sugar, diabetic ka. I just hope nga dili ka diabetic. Anyway, bata pa man ka, 40 years old pa man ka, no? So go and see an orthopedic doctor, no, para makuha nimo, makonsulta gini nimo. Mara akong tambag, no? I hope nga dito maabot diha nga maputlan ka og tiil paita sa, no, maputlan og tiil. Okay, so alarming ni siya. Ang cause ni ani is mura bag kuan bitaw, John J, murag wear and tear sa auto. Wear and tear na arthritis. Kung kinahanglan og surgery, we may do it as soon as possible. Kinahanglan ka og professional opinion sa usa ka orthopedic surgeon. Daghan kay ta diri sa Cebu, no, mga orthopedic surgeon. Na diya si Janos Vizcaino o iyang anak, diya si Poy Ilano, ha? O ni ako mga kaila nga maayo mga opera og mga ingon aning problema, ha. So dool na to nila, ingnan lang nga gi-refer man mi, Dok, ni Dr. Rene Obra. Okay, so now kasabot ka sa kong speaker nimo, John J. Ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Moingon ko nga until the next time, hasta la vista. Mayong pag-abot balik diri sa Pilipinas sa Dr. Kin Siliona ug si Dr. Pete Siliona, ha? Mga iyang mga kaparentihan diya sa Barili nga mga sa apelyido na ni Dr. Pete, mga na, sorry, nalimot ko sa iyang maiden name, no? Diya sa Barili na balukot, taga Barili ni siya. Okay, so until the next time, hasta la vista, bye bye.